Before you watch the video, please hit the subscribe button and the bell icon so you will be updated with the latest video. Sa unsa nga mga pamaagi kundili doon natay gibasihan sa atong paglantaw sa atong magtutudlo mao nga kita nagpasakop o kami nga mga ministro sa PBCM ania nagdipinsa nagawali niini nga pagtulunan o diha sa magtutudlo Divine Master Tomas D. Eugenio Sr. Pero sa balaang kasulatan Brad Jiggy atong lantawon unsa ba ang gisulti sa Dios kung lantawon ug iluhon siya unsa ang gisulti sa Dios? Ato lang basahon sa Isaias kapitulo 33 bersikulo 13. Panimati kamong atuwa sa halayo unsay akong nahimo ug kamong aniya sa duol ilha akong gahom. Sa to pa Brad Makarayo iluhon na ang Dios sa iyang nahimo ug sa iyang gahom. Bisag kita brother Jiggy ay brother Israel Brother Makarayo, Brother Hernan, Brother Rumi. Atong giila si Master tungod sa iyang nahimo ug sa iyang gahom nga gipakita niya kanato. Oh, mao na nga ang tanang mga sakop sa PBCM naglantaw diha sa mga nahimo ni Master ug ingon man sa mga sa kagahom nga iyang gipadayag ug gipakita na dinhi sa pagtulon ang PBCM. Ingon niya na. Dugay nang mga katuigan ang mga nangagi sukad nga ang PBCM natukod. Bisan pa sa panahon sa atong Ginoong Kristo, sa dinhi siya sa kalibutan, nakiguban sa mga apostolis. Ang iyang gihimo, doon na po siya igingon nga lantawon, diha sa iyang kaugalingon, unsa ang gisulti sa Biblia, Brad Jisrael, ang giingon sa atong Ginoong Kristo. Niadto lang basan Brad Makarayo sa nakasulat sa Juan kapitulo 14, bersikulo 11 gingon. Tuoy ako ninyo nga ako ana samahan ug ang amahan anaa kanako. O kung dili man tuoy ako ninyo tungod sa maong mga buhat. Ang atong Ginoong Kristo Brad Makarayo, ilhon siya, matud pa niya sayang mga buhat. Busa matud pa tuoy ako ninyo tungod sa mga buhat. Kana mao ang didto sa gibasa sa kaubang ministro sa Juan 14:11. Dito sa Isaias kagania 33:13 matud pa sa Dios. Panimati kamo ato sa layon sa akong nahimo ug kabong niya duol ilha ang akong kagahom. Sa nahimo man, sa kagahom man, sa buhat man, panahon sa atong Ginoong Kristo gipadayag niya ngadto sa iyang mga tinun-an. Mao bitaw nga daghan ang gipangbuhat sa atong Ginoong Kristo nga gilantaw sa mga tinun-an sa atong Ginoong Kristo. Ngani gisulat diha sa mga kaagi sa atong Ginoong Kristo, gisulat sa mga tinun-an sa atong Ginoong Kristo. Nga daghan pang mga butang ganing gipangbuhat ni Hesus nga wala masulat niini nga basahon. Unsay prueba ni ana kung atong basahon sa Biblia, Brad Romy? Ato lang basahon, Brad Makarayo, kining nakasulat sa Juan sa iyang kapitulo 21, bersikulo 25 nagingon dinhi. Ug daghan po sab ang ubang mga butang nga gibuhat ni Hesus. Kung sulaton pang matapusan ini, mao'y akong pagunahuna na bisan pa ang kalibutan dili gayud paigo kasudlan sa mga basahon nga masulat busa Brad Makarayo di paigo ang kalibutan sudlan sa masulat kung isulat pang tanan. Busa ang giingon nga dili paigo ang kalibutan nga sudlan kung isulat ang tanan ang katong mga gibuhat sa atong Ginoong Hesukristo. Unsa ba ang usa sa mga gibuhat sa atong Ginoong Hesukristo, Brad Hernan, nga giingon nga kung sulaton ang matag usa bisan pa ang kalibutan dili paigong kasudlan sa mga nasulat? Brad Makarayo, daghan nga mga milagro din atong pamatud-an kini sa Juan kapitulo 20 bersikulo 30 mao kini ang atong matagad mga igsoon. Sa tubangan sa mga tinun-an gipanghimo ni Hesus ang daghan pang ubang mga milagro nga wala mahisulat ni ining basahon na mao kana Brad Makarayo. O busa, gipangbuhat ni Hesus ang daghang mga milagro at tubangan sa mga katawhan. Tubangan sa mga tinun-an niya ug sa mga katawhan. Nagbuhat og milagro ang atong Ginoong Kristo sa nabasa nga nakasulat sa balaang kasulatan. Ang mga nalatid sa Biblia og nasulat nga mga milagrong gibuhat sa atong Ginoong Hesukristo, maura ang atong nabasa. Pero daghan pa ang mga gibuhat ni Hesus nga wala makarga, wala isulat. Unsa man nga buhat ang giingon diha sa nakasulat sa Biblia, ang gisulat mga milagro ang gibuhat sa atong Ginoong Kristo, nasaksihan sa mga katawhan o sa mga tinun-an sa atong Ginoong Hesukristo. Ug dili lamang ang atong Ginoong Kristo, sa diha nga ang iyang mga tinun-an gipangtawag niya. Kanang naa sa Mateo 10:1 hangtod sa bersikulo 4:12 ka mga apostolis. Sa diha nga gitawag sila, adunay gipiyal sa Dios ngadto kanila.
Diin unsa ang gipiyal sa mga tinun-an, gipiyal sa atong Ginoong Kristo, Brad Jiggy, kung atong susihon ang nakasulat sa Biblia. Ato rang basahon sa Lucas kapitulo 9 bersikulo 1 ug 2. Unya ang napulog duha iyang gipatigom ug iyang gihatagan sila gahom sa pagbulutan batok sa tanang mga yawa ug sa pag-ayo sa mga sakit ug iyang gipaadto sila aron sa pagwali mahitungod sa gingharian sa Dios ug sa pagpang-ayo sa mga masakiton. Ato pa brad makarayo ang mga apostoles sa atong Ginoong Hesukristo iyang gisugo sa pagwali ug iyang gihatag gahom sa pagpang-ayo sa mga masakiton. Busa, mauna ang nakita na sinatian sa panahon sa atong Ginoong Kristo. Nagingon ang atong Ginoong Kristo, ilha ko ninyo tungod sa akong mga buhat. Daghang milagro ang gipakita sa atong Ginoong Kristo. Ug sa diha nga nakasaksi ang mga tinun-an, sila misunod sa atong Ginoong Kristo. Ang mga apostoles sa atong Ginoong Kristo sa gibasa ni Brad Jiggy, gitawag sila, gisugo sa pagwali. O sa dihang nagwali sila, naana ang kagahom nga gihatag sa Dios. Sa ilang mga kamot, din sila magapanglakaw og sila mag-ayo sa balatian sa atong nabasa nga nakasulat sa Biblia. Mao bitaw nga sa balaang kasulatan, Brad Jisrael, kung atong susihon, sa mga kamot sa mga apostoles, unsay nangakita sa unang kapanahunan sa mga kamot sa mga apostoles. Niato lang basahon diri Brad makarayo diri sa Biblia ang Katolikong adunay pag-imprimatur ni Julio Cardinal Rosales sige panag-usahan sa pagsulat sa mga scholar sa Biblia o protestante. Sa buhat kapitulo 5 bersikulo 12 gingon, daghan mga milagro ang ug mga butang nga katingalahan nga gibuhat sa mga apostoles diha sa mga tao. Nagtiguman ang tanan nga magtotoo didto sa portiko ni Salomon. Sa panahon sa mga apostoles Brad makarayo, duna sila yung gipangbuhat nga mga milagro Ug mga kahibulungan, katingad-an nga mga buluhaton sa atong nabasa nga nakasulat sa Biblia. Sa ilang pagsunod sa atong Ginoong Kristo, dunay kagahom nga gihatag sa Dios kanila. Ang gihatag mao ang pagpang-ayo o sana ang pagpang-ayo sa mga balatian o mga masakiton. Mao na nga pinagis kamot sa mga apostoles nga nagwali sa panahon sa atong Ginoong Kristo. Gipadayag nga naa diha nagbuhat. Gipadayag ang mga milagro sa ilang kamot sa panahon sa mga apostol sa atong Ginoong Kristo. Kana ang usa nga atong nabasa nga nakasulat sa balaang kasulatan tungod kay ingon naton ini pagplastar tungod kay ang atong kaatbang nga si Mitchell Bendilio kanunay gyud nga mga take diri sa atoa ug ang iyang paglantaw sa atoa mo na gingon nagtuo siya nga ang atong mga pagpamatuod ug ang pagtulon ang PBC mabungkag na gyud tungod sa iyahang tinguha nga iyang pag-atake aron kunuhay nga ang doktrina sa PBC iyang maluad. Ato lang iplastar ang mga nakasulat sa balaang kasulatan. Mao nga sa panahon sa atong Ginoong Hesukristo, sa diha nga nagwali sila, kabahin na sa pagwali nila ang ilang pagbuluhaton sa pagpang-ayo sa mga balatian, sa pag-ayo sa mga masakiton. O sa panahon sa mga apostoles atong Ginoong Kristo, kana ang gihatag sa Dios kanila kay pinaagi sa ilang mga pagwali, ginamit ang balaang kasulatan. Bisan pa sa natad sa lantugi ug debate, dunay mga kabig nila pinaagis pagwali bisan pas pakig debate. Ug duna poy nga kabig pinaagi sa ilang pagwali kanang siring lang nga naminaw, walay debate na hitabo, pagpasabot lang dunay nga kabig pinaagis pagwali unsay prueba ni ana Brad Hernan. Basahon ta Brad makarayo ang buhat kapitulo 17 bersikulo 1 hangtod sa 4 kama bersikulo 11 hangtod sa 12 mao kini ang ato mabasa mga igsoon. Og sa hing-agiana nila ang Amphipolis ug ang Apolonia sila nahiabot sa Tesalonika. Diin didto ang usa ka sinagoga sa mga Hudiyo ug sumala sa iyang nabatasan si Pablo misulod niini. Og sulod sa tulo ka semana siya nakiglantogi kanila pinasikad sa kasulatan. 3 nga nagsaysay niini og nagpamatuod pinaagi niini nga kinahanglan gayud nga si Kristo magantos og mabanhaw gikan sa mga patay. Og siya miingon, kining Hesus nga kung ginamantala kaninyo mao ang Kristo. Og ang uban kanila mo ni Brad makarayo ang imong giingon nga nakabig pinagi sa pagsaysay mituo og miipon kang Pablo ug Silas maingon man sa kapit-an sa mga masimbahong Kristiyanhon ug ang daghan sa mga inilang kababayenan 11. Og kining mga Hudiyo mabuot pa kay sa mga Hudiyo didto sa Tesalonika. Kay kini sila midawat man sa pulong uban sa bugos nga pagka masibuton nga sa adlaw-adlaw nagtuon sa kasulatan. Sa pagsusi kung tinuod pa gayon ang mga butang nga gisulti kanila 12 busa daghan kanila
ang mituo uban sa dili diriyot nga mga hamiling babae nga Kristiyanhon og mga lalaki usab mao kana Brad Makarayo. Busa sa bersikulo 1 ug 4 sa kapitulo 17 gibasa, pinaagi sa gibuhat ni Pablo, tulo ka semana nakiglantugi siya ngadto sa mga Hudiyo sulod sa sinagoga, daghang nangakabig. Pinaagi sa pakiglantugi ni Pablo, mituo og miipon kanila. Sa diha pod nga aduna poy mga babae pod nga nagtuon adlaw-adlaw, mga dito sa Tesalonica sa atong nabasa sa gibasa ni Brad Hernan nga dihay mga Hudiyo gias pagpahayag nga ug kini mga Hudiyo mabuot pa kay sa mga Hudiyo dito sa Tesalonica. Unya giingon dayon nga sila nga nagtuon adlaw-adlaw o sila nakasabot sa gibasa ni Brad Hernan o sila mituo sa atong nabasa nga nakasulat sa Biblia. Abot sa pagwali ginamit ang balaang kasulatan. Malamtugi man o pagpasabot man, nakabig sila sa atong nabasa nga nakasulat sa balaang kasulatan. Doon na po'y gihimo nila nganong kabahin sa ilang pagwali ang pagpangayo sa mga masakiton. Tungod kay ang pagkabig sa tao sa panahon sa atong Ginoong Kristo, duha ka bata. Doon ay nakabig kay nakakita sa nakadungog sa wali o nakadungog sa debate. Og nagkasabot sa pagpasabot sa mga apostoles. Doon na po'y nangakabig nga nakakita sila sa milagro nga gibuhat sa mga apostoles o sa mga tinun-an sa atong Ginoong Kristo. Unsay prueba ni ana kung atong basahon ang Biblia? Brad Rome. Ato lang basahon Brad Makarayo kini nakasulat sa buhat sa iyang kapitulo 9, bersikulo 32 paingon sa bersikulo 35 nagingon. Ug nahitabo nga sa naglibot si Pedro sa tanang dapit, siya nahiadto usab sa mga balaan nga nanagpuyo sa Lida ug didto iyang gikakita ang usa ka tawo nga ginganlan si Inias, usa ka paralitiko nga nagilaid sa iyang higdanan sulod na sa 8 ka tuig. Postag ka diot. Oh, Si Inias nagilaid o usa ka paralitiko nagilaid sa iyang higdaanan sulod sa 8 ka tuig, dugay-dugay. Unya unsa dayon gibuhat ni Apostol Pedro Brad Rome hangtod sa bersikulo 34 ug 35. Tuig padayon sa pagbasa. Og si Pedro miingon kaniya, Inias, giayo na ikaw karon ni Hesukristo. Bumangon ka og hipusa ang higdaanan og diha-diha mibangon siya og nakakita kaniya ang tanang nga nagpuyo sa Lida og sa Saron og sila nangakabig ngadto sa Ginoo. Mao kana Brad Makarayo, nangakabig sila pinaagi sa pagpakita sa milagro nga giayo si Ananias. Sige ayo si Inias ni Apostol Pedro. Sa atong nabasa, pagkakita nila sa mga tao nga naayo si Inias sa pagtambal ni apostol nga si Pedro. Kay dito sa Lucas 9:1 gitagaan sila kagahom aron pagwali og mag-ayo sa mga masakiton. Sa diha nga dunay gitambalan si apostol nga si Pedro, ang nakakita nga nagpuyo sa Lida og sa Saron, sila nangakabig ngadto sa Ginoo sa unsang paagi. Pinagis pagpanambal. Sa atong nabasa nga pagpangayo sa masakiton nga gihatag sa atong Ginoong Kristo kagahom ngadto sa iyang mga tinun-an sa panahon sa atong Ginoong Hesukristo. Brad Jiggy, mga bitaw nga sa panahon sa atong Ginoong Kristo, unsay gisulti ni apostol nga si Pablo sa iyang pagwali? Ato lang basahon sa unang Korinto kapitulo 2 bersikulo 4 ug 5. Ug ang akong pagsulti ug ang akong pagwali dili pinaagi sa makabibihag nga kaigmat sa mga pulong kundi dili pinaagi sa pagpadayag sa espiritu ug sa gahom aron ang inyong pagtuo magasuka dili diha sa kaalam sa mga tawo kundi dili diha sa gahom sa Dios. Sa to pa si Apostol Pablo nagwali siya dili pinaagi sa makabibihag nga kaigmat sa pulong lamang kundi dili iyang gipadayag diha sa gahom sa Dios. Bisan pa si Apostol Pablo nakiglantugi, nakakabig siya ug daghan pinaagi sa iyang debate nga nahitabo og pagpasabot sa Biblia sa gibasa sa buhat 17:1 ug 4 kaganiha sa kama 11 ug hangtod sa bersikulo 12. Sa gibasa ni Brad Jiggy, niesplikar si Pablo ang iyang pagwali dili pinaagi sa makabibihag nga kaigmat sa mga pulong lamang kundi dili inubanan sa gahom sa Dios. Dili lamang kay sa pagwali lang. Naa si Apostol Pablo sa pagpadayag sa gahom. Diin
Mao kana ang dalan sa panahon sa atong Ginoo Kristo nga nangakabig ang daghan sa unang ilang pagwali o sa pagkakita sa mga milagro nga gipakita ni Kristo nga iyang gisugo nga buhaton sa iyang mga tinun-an sa panahon sa atong Ginoong Hesukristo. Karon atong susihon sa nakasulat sa Biblia. Bisan pa ni ana nga ang atong Ginoong Hesukristo nagbuhat siya daghang mga milagro sa ato pa. Nakahatag siya kaayuhan, nakapakita siya kaayuhan bangadto sa iyang gipangtabangan nga mga balatianon. Ang mga apostoles pod gitagaan pod niya kagahom aron sa pag-ayo sa mga balatian. Nakabuhat gapon sila og daghan nga ilang mga nangaayo sa atong nabasa nga nakasulat sa Biblia. Pero unsay gibuhat bisan pa sa mga gibuhat nila gipakita nga kaayo ni Kristo og sa mga apostoles sa tumong nga pagwali o pag-ayo sa mga balatian, ang uban wa mo dawat. Gitamay o gibagul-bugalan pa ang mga tinun-an sa atong Ginoong Hesukristo. Unsay prueba ni ana, Brad Israel, kung atong susyo nakasulat sa Biblia. Ato lang basahon diri Brad Makarayo sa Biblia sa Kristohanong katilingban. Sa unang Tesalonica kapitulo 2 bersikulo 2 gingon. Dihang gitamay og gibugal-bugalan mi sa Pilipos sumala sa inyong nahibaw-an. Misamot ang among kalig-on, nangahas mi sa pagpadayag kaninyo sa ebanghelyo sa Dios sa taliwala sa daghang panagsumpaki. Sa mga panahon sa atong mga apostoles Brad Makarayo, bisan pa sila gibugal-bugalan, mas samot ang ilang pagkalig-on sa pagpahayag sa ebanghelyo sa Dios ug sa pagpaila sa kagahom nila Brad Makarayo. Busa sa gibasa sa nakasulat sa Biblia, dihay mga nagtamay nila. Dihay nagbugal-bugal kanila. Pero nakabuhat na og kayuhan na. Nakatabang na sa mga balatianon. Ay nagbugal-bugal sa atong nabasa nga nakasulat sa Biblia katong wala magtuo sa atong Ginoong Kristo ug magsunod. Katong walay pagtuo sa atong Ginoong Kristo. Unya sa diha nga sila gitamay og gibugal-bugalan sa atong nabasa nga nakasulat sa Biblia. Bisan pa sa ilang gipakita nga na ang kaayuhan nga gihatag ngadto sa mga tao nga nangayo og taba nanginahanglan og kaayuhan sa ilang balatian sa panahon sa atong Ginoong Hesukristo. Bisan pa ang atong Ginoong Hesukristo sa gibasa kaganiya Juan 14:11 diha sa nakasulat sa Juan 21 bersikulo 25 Juan 20 bersikulo 30 nagbuhat siya daghang mga milagro at tubangan sa mga tinun-an ug sa mga katawhan. Pero ang katong wala mo tuo sa atong Ginoong Kristo, nagtamay, nagbugal-bugal sila. Kaya ang paglantaw nila sa atong Ginoong Kristo, tao lamang ang atong Ginoong Kristo. Unsay prueba ni ana kung atong basahon ang Biblia, Brad Hernan? Brad Makarayo, basahon ta lang ang Juan 6:32 hangtod sa 33 ang atong pagabasahon. Og kanila si Jesus mitubag nga nagingon, gipakitaan ko kamog daghang mga mayong buhat mo katong imong giingon nga mga masakiton gipang-ayo ang pipila usab gisaysayan nakasabot. Pero niya pa gikan sa amahan unsa ba niining mga buhata ang hinungdan nga tungod niini inyo akong pagabatoon pangutana sa atong Ginoong Kristo. Kaniya mitubag ang mga Hudiyo nga nanag-ingon, batoon ikaw namo dili tungod sa imong pagbuhat ug maayo kundi tungod sa pagpasipala batok sa Dios kay ikaw nagpaka-Dios nga tawo karaman unta. Mao kana Brad Makarayo. Katong ilang paglili sa atong Ginoong Kristo tao lamang. Nihimo sila sa pagluto sa atong Ginoong Kristo batuon nila. Gitingwa nilang patyon ang atong Ginoong Kristo. Ngano man dili tungod sa iyang pagbuhat ug maayo wala nila lantawa ba? Ang ilang gilantaw gibutang sa nahuna negative. Unsa man? Ama utong nagpaka-Dios si Kristo nga tawo raman unta. Laktod pagkaistorya sila nga walay pagtuo ni buhi gyud sa mga unsa sa mga pagtinguha nila nga pagluto sa atong Ginoong Kristo. Bisan pa sa mga pagbugal-bugal nila sa atong Ginoong Kristo og pagpasipala. Unsay prueba ni ana kung atong susihon ang Biblia, Brad Rome? Atong pagbasahon Brad Makarayo kining nakasulat sa ang buhing pulong. Dinhi sa nakasulat sa Santiago kapitulo 2 bersikulo 7. Nagingon dinhi, og kasagaran raba sila mao ang nagpasipala kang Hesukristo. Kansa ngalan inyong gidala mo Brad Makarayo. Busa sa nakasulat sa Biblia nagpasipala ang mga walay pagtuo sa atong Ginoong Kristo. Bilotos ang atong Ginoong Kristo. Gusto nilang patyon
Gitinguha nila nga atong Jesucristo batuon sa gibasa gani Juan 10:32-33. Ngano man para nila si Kristo nagpakatao. Pero ang atong Jesucristo lang tao nimo ang iyang gibuhat gipakita. Daghang mga milagro gibuhat niya. Daghang gipangtabangan niya. Daghan ang iyang gipakita nga kaayuhan nga mga binuhatan niya. Pero wala lang tawa sa mga magsusupak sa atong Ginoong Kristo, gilutos o gitamay ang atong Ginoong Hesukristo, gipasipalahan ang ngalan sa atong Ginoong Kristo. Kinsay nagpasipala? Ang mga walay pagtuo sa atong nabasa nga nakasulat sa Biblia sa panahon diin ang mga apostoles nagpanghimatuod sa dapit sa atong Ginoong Kristo o ang atong Ginoong Kristo kauban sa mga apostoles. Kana ang atong nabasa nga nakasulat sa balaang kasulatan. Karon kung atong susihon sa Biblia, Jigi, sa balaang kasulatan, sa panahon sa atong Ginoong Kristo, dunam hay giingon nga ilha ko ninyo tungod sa mga binuhatan. Dihay panahon nga ang atong Ginoong Kristo ang iyang mga tinunan. Walay paglantaw sa atong Ginoong Kristo. Ingon nga ang atong Ginoong Kristo giila nila nga labaw pa sa tao. Wala. Pero niabot ang panahon nga sila dunay ilang gipahayag nga dihay panahon nga si Kristo sama sa paglantaw sa mga walay pagtuo ni Kristo, sama sa mga nagpasipala sa ngalan ni Kristo, sama sa mga naglutos ni Kristo, wala sila'y pagtuo ingon ana sa gihapon ang gibati og pagtuo sa mga tinun-an sa wala pa sila makabig. Usa na si apostol nga si Pablo ana, unsay prueba kun atong basahon ang nakasulat sa Biblia, Brad Jiggy? Ato lang basahon diri sa Biblia sa Kristohanong katilingban diri sa Kaduhang Korinto kapitulo 4 bersikulo 10 kapitulo 10 bersikulo 4. Ang among hinagiban dili tawhanon apan salamat sa Dios gamhanan ana sa pagguba og mga kuta mangguba mig katurungan og may patas-ong una-una. Tauna sa panahon sa apostoles sa atong Ginoong Hesukristo ginubaanay man sila rason karon ginubaanay pud nig mga rason og katurungan dali sa makatbang nga si Mitchell Bendilio. Busa sa nakasulat sa balaang kasulatan, gibasa pag-una ni Brad Jiggy ang nakasulat sa Juan sa ikaduhang Korinto 10:4. Doon ay mga ginubanay sila sa rason sa unang panahon. Mangguba sila rason batok ni adtong mga tao nga adunay mga walay pagtuo sa atong Ginoong Kristo. Sa nabasa nga nakasulat sa Bibliang Kristohanong katilingban. Pero sa balaang kasulatan, Brad Israel, sa gipangutana ko na nga duna bay panahon nga ang mga apostoles atong Ginoong Kristo ang ilang paglantaw tao lamang ug sama sa mga maglulutos o sa mga nagpasipala sa atong Ginoong Hesukristo og nagbugal-bugal og nagtamay og nagpasipala. Diha bay panahon nga ingon ana sab ang paglantaw sa mga apostoles pero niabot ra ang panahon nga ila na nang gitangtang kun dili ila nang gilantaw si Kristo dili nasama sa paglantaw sa mga walay pagtuo. Na atong basahon diri Brad Makarayo diri sa nakasulat sa ikaduhang Korinto kapitulo 5 bersikulo 16 gingon. Sukad karon among hibaluan ang tao dili sumala sa tawhanong pagila og bisan tuod dihay panahon nga si Kristo among nahibaluan sumala sa tawhanong pagila karon wala na kami magila. Mga apostoles nagila ni sa atong Ginoong Kristo nga tao pero sa iya lang nakita nga mga milagrong gibuhat ni sa atong Ginoong Kristo wa na sila nagila ni Ginoong Kristo nga tao lang pag ilang atong sa atong Ginoong Kristo Dios na Brad Makarayo. Unsay prueba anang giingon ni Brad Israel nga ang ilang pag-ila na sa atong Ginoong Kristo sa mga tinun-an sa atong Ginoong Kristo Dios na, Brad Hernan? Basahon ta Brad Makarayo ang Juan kapitulo 1 bersikulo 18 sa Bibliang Katoliko mao kini ang atong mabasa. Wala pagyayoy tao nga nakita sa Dios ang bugtong anak nga Dios nga pinangga kayo samahan mao'y nagpaiila kanya din nang gipasabot din ni ang atong Ginoong Hesukristo, Brad Makarayo. Busa sa nakasulat sa balaang kasulatan gitin-aw nga ang atong Ginoong Kristo Dios na sa paglantaw sa mga tinun-an. Pero sa sinultihan ni Pablo dito sa ikaduhang Korinto 5:16 gibasa ni Brad Israel ganiha matupad diay panahon nga si Kristo among gilantaw sa tawhanong pag-ila. Pero karon wala na kami mag-ila kaniya sa ingon nga pag-ila sa tawhanong pag-ila. Unsa man diay? Sa gibasa ni Brad Hernan, Dios na ang pag-ila nila sa atong Ginoong Hesukristo. Sa panahon sa atong Hesukristo diin gipangsugo niya ang mga apostoles sa pagwali o pag-ayo sa mga balatian.
ang paglantaw sa mga tinun-an na bahin, dunay tao lang ang ilang paglantaw ni Kristo, dili Dios. Pag iwali sa mga apostoles, para nila nagwali ang mga apostoles og piki nga Dios. Nga naman kay si Kristo nagpakap Dios ra gud para nila. Kay tao lang ang ilang pag-ila. Tao lang ang ilang paglantaw. Pero sa kasing-kasing og hunahuna, sa mga tinun-an sa atong Ginoong Kristo, Dios ang atong Ginoong Kristo og walay ko kaulaw nga ilang giwali og ilang gipamatud-an sa ilang panahon. Sa samang pagkaagi ingon ana gyapon ang pagtulon ang PBCM. Sa among paglantaw di Master, walay ko kaulaw. Walay ko kaulaw. Basahon ko sa ang Espiritu Santo Dios ba? Basahon ko. Dire sa nakasulat sa balaang kasulatan sa Buhat Kapitulo 5. Buhat Kapitulo 5, versikulo 1 hangtod ang akong pagbasa sa versikulo 4. Ingon ini ang atong mabasa nga nakasulat sa Biblia aron pagpamatuod nga ang Espiritu Santo Dios. May magtiayon nga si Ananias og si Safira nga nagbaligya sa ilang katigayunan. Apan gikuhaan ni Ananias ang halin ug nasayod niini ang iyang asawa ang nahibilin. Gitugyan niya ngadto sa mga apostoles. Si Pedro maingon kaniya sa bersikulo 3. Ananias nganong nagpatintal ka man ni Satanas og namakak sa Espiritu Santo pinaagi sa pagtipig og halin sa bahin sa halin sa katigayunan. Busa namakak kuno si Ananias sa Espiritu Santo. Sa bersikulo 4, sa wala panimo ibaligya ang katigayunan imo kadto. Og sa dihang nabaligya na ang halin imo gihapon. Nan nganong namakakaman. Giingon dayon. Dili ang mga tao, ang mga apostoles kay mao gikatubag sa apostol Pedro. Nagtuo si Ananias nga ang iyang gibakakan, mao si apostol Pedro, ang apostoles. Ingon din si apostol Pedro, dili ang mga tao nga imong gibakakan, kundi ang Dios. Kinsa tong gibakakan niya sa bersikulo 3? Namakaka sa Espiritu Santo Ananias. Pagpadayag na niya, dili kay ang nagtuo si Ananias kay ang iyang pagtuo, ang iyang gibakakan, iyang gilimbungan si apostol Pedro ka mga apostoles. Pero matod pa niya na makaka sa Espiritu Santo sa pagpadayag na ginagkin sa gibakakan niya, dili kami nga mga tao imong gibakakan kundi ang Dios. Kinsa man to? Ang Espiritu Santo. Busa, ang Espiritu Santo Dios. Wala mi nagdios sa Espiritu Santo kay way mabasa. Nagdios mi. Nagpadayag mi nga ang Espiritu Santo Dios og nagtuo ang kinabag-an og kinatibuk ang pagtulon ang PBCM. Nga ang Espiritu Santo Dios mo nang kami walay ko kaulaw. Atakihon man wa mi ko kaulaw nga mo dipinsa. Tamayon man wala mi ko kaulaw nga mga ministros PBCM sa pagsagang sa pagtamay sa mga walay pagtuo diha kang master og sa pagtulon ang PBCM. Ingon ni ana ang nakasulat sa Biblia. Ngano, nasayod na kami daan, nga sa balaang kasulatan may mga taong mubarog, nga makigbatok sa Espiritu Santo. Prangka nga pagka-istorya na, unsay prueba ni anak, Brad Romy. Atong pagbabasahon, Brad Makrayo, kinin kasulat sa Buhat, siyang Kapitulo 7, versikulo 58, nagaingon. Kamong mga tikig og leog og mga walay circumcision sa kasing-kasing, og sa mga igdulungog, kanunay gayud kamong nagpakigbatok sa Espiritu Santo, maingon sa gibuhat sa inyong mga ginikanan, mauman usab ang inyong ginabuhat. Mao kana Brad Makarayo. Busa mo nay giingon nga ang Espiritu Santo Dios og walay panahon sa Espiritu Santo katong gibasa atong among gihimong topic ni atong miaging Domingo. Dili mi magpamatod sa dapit sa Espiritu Santo. Mao nang wala po'y muatake ka namo nga maunis Mitchell Bendilio nga wala kami nagdoktrina sa Espiritu Santo. Pero kay dili kay tingad-an do nagyoy mga tao nga mobarog nga makigbatok sa Espiritu Santo. Mao na nga sa pagtulon ang PBCM dili bag-o para kanamo. Sadyang nakabig kami o gipahimutang kami nga mga ministro sa PBCM. Giandam na namo ang among kaugalingon nga dunay mutamay, mubugal-bugal sa among pagtuo diha kang master og diha sa Espiritu Santo nga maong among gila og mao ning pagtulon ang PBCM nga among napasakupan. Ingon ni ana ang nakasulat. Asa pa ang dugang prueba ni ana Brad Jiggy nga dunay mga tawo mubarog bisan pagani
sa pagsulti batok sa Espiritu Santo. Doon na gyud tao nga mobarog. Ato lang basahon diri sa Mateo kapitulo 12 bersikulo 32. Ug bisan kinsa nga magasulti batok sa anak sa tawo siya mapasaylo, apan bisan kinsa nga magasulti batok sa Espiritu Santo dili gayud siya pasayloon bisan niining panahuna karon o niadtong kapanahunan nga palaabuton. Gipadayag na sa atong Ginoong Jesucristo nga aduna gyud magasulti batok sa Espiritu Santo. Ug katong magasulti batok sa Espiritu Santo siya dili gyud mapasaylo bisan pa sa panahon nga palaabuton. Unang karon nga kini si Mitchell Bendilio dili na gyud mi matingala nga inanay ang sinultian sa among magtutudlo nga si Master kay gipadayag na biya sa atong Ginoong Jesucristo nga aduna gyud magasulti batok sa Espiritu Santo. Busa, kung doon na gyud mga tao mobarog nga makigbatok sa Espiritu Santo ug magsulti batok sa Espiritu Santo, doon na ba po himuong kasangkapanon Brad Israel? Mao man ang atong giingon nga wala tay ko kaulaw nga nagdipinsa nga manubag. Doon na bagay himuong kasangkapanon aron magwali sa balita sa Espiritu Santo. Ato lang basahon Brad Makarayo kini nakasulat sa unang Pedro kapitulo 1 bersikulo 12. Ug kanila gipadayag nga dili silang kagalingon kun dili kaninyo nga nagalagad sila diha sa mga butang nga karon gikapahibalo kaninyo pinaagi sa mga tawo nga nagwali sa maayong balita, pinaagi sa Espiritu Santo nga pinadalagikan sa langit mga butang nga niini ang mga manlunda nangandoy sa pagsudong. Walay kakuulaw sa pag-claim nga ang katumanan sa nagwali sa Espiritu Santo Brad Makarayo kita nga mga ministro sa pagtulon ng PBCM. Busa. Sa ato lang pagpamatuod doon naging nga nisubak usa si Mitchell Bendilio. Ato man ang ipabati karon pag-abot sa unahan kay basin kayon sila sige gimension nila ang ngalan lagi Mitchell Bendilio lagi pero wala na kita kabati sa tenor sinultian Bendilio. Sige lang amo na ipabati pag-abot sa unahan. Ato sang iplastar. Ingon ani mauna nga wala mi ko kaulaw. Munay among giingon sa among prinsipyo kung among apostoles walay ko kaulaw nga nagpamatuod bisan pa sa ilang ikaatuba nga bakig debatehon sa mga apostoles. Sa mas gibuhat ni Pablo buhat 17 bersikulo 1:4. Doon na po ilang pagpanghimatod, paghimog mga milagro para sila makakabig og tao dili lamang sa pagwali sa atong nabasa nga nakasulat sa balaang kasulatan. Dala ang pag-ayo sa mga balatian og ingon man sa pagwali gibuhat sa mga apostoles way ko kaulaw giprangka gisulat sa Juan 1:18 sa Bibliang Katoliko si Kristo Dios way ko kaulaw si Pablo nag-ingon sa kaduhang Korinto 5:16 dihay panahon nga si Kristo giila namo sa tawhanong pag-ila karon wala na. Mao gyapon ang side sa PBCM. Sa paglantaw namo diha kang Master wala namo lantawa sa ordinaryong tao kundi gilantaw namo dito sa taas nga level nga sama sa panahon sa atong Ginoong Kristo gila o gituohan sa mga apostoles hangtod niini karong kapanahonan nato nga ang atong Ginoong Kristo Dios bisan pas TBCM gila nga ang atong Ginoong Kristo Dios. Ingon niya na ang nakasulat nga na sa balaang kasulatan. Karon mo nang luyo sa mga pagtamay sa pagwali sa mga ministros PBCM bisag nabasa nga naay magwali doon nagipoy mo sopak. Pero gumikan sa gilatid sa Philippine Constitution sa Bill of Rights Article 3 Section 4 Section 5 gitagan tag freedom of speech gitagan tag freedom of religion diha migawas nga dunay libertad ang mga tao nga nagwali sa Espiritu Santo nga mga PBCM doon na po'y libertad o kagawasan ang mga musupak o mutamay o mubugal-bugal o makigtinubagay bisan pa sa ere. Ingon niya na ang mga nakaplastar nga nakasulat sa Biblia pero luyoan ang tanan bisan pa sa mga pagtamay pagbugal-bugal na batian sa mga sakop sa PBC bisan pa sa mga ministro kami wala magkaluya ngano man dunay giingon ang balaang kasulatan unsay tambag diha sa nakasulat sa Biblia Brad Hernan alang sa mga tao sa Dios ug batok niadto mga tao nga magtamay ug magbaybayan. Dili kaadlokan Brad Makarayo ang mga pagtamay ni maluya taliwala nga sila nagbiyay-biyay sama sa atong katbang niyang priba Isayas kapitulo 51 bersikulo 7 mao kini ang atong mabasa mga igsoon. Patalinghog kanako kamo nga mga nagpanghibalo sa kabaturan ang katawhan kang kinsang kasing-kasing ana ang akong kasuguan. Punto. Ayaw ninyo kahadloke ang pagtamay sa mga tao ni mga luya kamo tungod sa ilang mga pagbiyay-biyay. Mao kanay rason Brad Makarayo pinangunahan sa atong executive Vice President Reverend Charlie atong Chief Minister kasamtangan karon mo'y rason nga ang 24 ka mga estasyonan Luzon, Visayas o Mindanao niya ang mga pagpanubag
paghanay sa doktrina sa PBCM tungod kay scripted kinidaan sa Biblia nga walay rason ikaw nga maluya sanglit nahibalo ka na sa pagkamatarong ni sa mga pag-BI. Rason ka na brad makarayo giaputan sa mga ebanghelista sa pagtulon ng PBCM din kita karon nagpadayon. Busa ingon ni ana. Daan na sa pagtukod pa ni Master sa pagtulon ang PBCM. Sa pagpaila ni Master. Pagsugod pa lang pagtukod og sa dihang natukod na og nagitawag na ni Master ang mga nangakabig sa PBCM, munay giingon. Bisan pa ang tumong alang sa kaayuhan. Una, nasa matang sa pagwali og naa sa matang sa pagpangayo sa mga balatian sa panahon pa sa panahon pa diin gitukod ni Master ang pagtulon ang PBCM. Unang-una basahon ko ang biographical outline of Master Tomas D. Eugenio Sr. Sa bylaws sa new bylaws nga narehistro sa Agosto 12, 1971, narehistro sa Securities and Exchange Commission under sa numero 45013. Sa panahon nga ang paglantaw na mo diya kang Master kananas Isaias 33:13 og sa Juan 14 versikulo 11. Daan pa sa pagkatao ni Master naghatag nagmilagro, nagdala nagmilagro daan. Atong tanawon giingon diri sa diretson lang ta atong basahon lang diri sa ato na masabtan nga pinulungan o pagkapahayag kay pagdaginot sa oras. Latid sa kasaysayan sa kinabuhi ni Master Tomas D. Sr. Biographical outline of Master Tomas D. Eugenio Sr. Gihikay ni sa kaubang ministro Brother Danilo Tinapua. Giingon, walay kasayuran ang kalibutan nga sa Disyembre 29, 1939. Ang gitagna og dugay nang gipaabot. Nga pagkatao sa Espiritu Santo wala damha nga natuman didto sa layo ug mamingaw nga lugar sa habagatang Pilipinas. Sa may alas City ang takna sa buntag didto sa Barangay San Antonio, lungsod sa Saan, Misamis Oriental, Mindanao, Philippines. Natawo ngadto kang Abilino Eugenio og Crescencia Dagok ang usa ka batang lalaki nga ilang ginganlan og obispo. Ang kahimtang sa wala pa sa diha na og sa human mahimugso ang bata nga karon nailhan na nga Master Tomas D. Eugenio Sr. Puno sa talagsaon og milagrosong panghitabo. Ang inahan nga si Crescencia sa ikasiyam nga bulan sa iyang pagsabak nakadungog og usa ka tingog nga mitawag kaniya gikan sa iyang sabakan. Tungod sa kahikurat wala siya makatingog og igo lang naminaw sa pasidaan nga gihatag sa iyang anak nga misulti na bisan wala pa mahimugso. Giingnan siya nga isangyaw kining hitaboa ngadto sa iyang kabanayan og kaparintihan. Kung magpanuigo na kini og napulog 7 ka tuig sa to pa 17 anyos. Apan tungod sa kahadlok sa og pagpanagana nga basin katawan og sumugon lang siya, wala kini niya tumana. Busa wala masayod ang iyang kabanayan og kaparintihan sa milagrong nahitabo kaniya sa iyang pagsabak katong nakigsulti na si Master didto pa siya sa sabakan sa inang wa pa siya mahimugso. Giingon, sa pag-abot na sa dakong adlaw, laing milagro ang nahitabo. Ang mananabang si Damiana Gansan nahingangha sa kahadlok tungod kay ang bata nga iyang gihimugso walay inunlan nga nagauban. Niini og hinimusura ng daan sa didto pa sa taguangkan sa ato pa wala kini magsalig sa sustansya gikan sa lawas sa inahan didto sa taguangkan nabuhi kini pinaagi siyang kaugalingong gahom. Padayonon ta giingon sa wala pa siya magtungha sa diha nga sa wala pa pud siya magtungha ang iyang mga silingan kanunay gayod mahitingala sa iyang talagsaong kinaiya. Gusto siyang makigdula sa mga malala nga mga halas, insekto og mga mananap. Ihalas nga walay kahadlok. Aduna siya'y kinaiya sa pagpaanad niini nga sayon kaayo. Makighinabi pagani siya uban niining mga mananap. Aduna siya'y kagahom sa pagtawag sa naglupad-lupad nga kalanggaman ug manduan niya nga mubatog sa iyang palad. Kana ang milagro nga gipakita ni Master sa iyang mga sa iyang mga silingan sa una. Giingon dayon sa nagpunaigo na siya 7 ka tuig.
Og pagtungha sa unang ang iyang magtutudlo wala nay ikatudlo. Kaniya tapos ang pipila ka semana. Busa gipasaka siya sa ikaduha nga ang maugyapon ang nahitabo. Pagkatapos sa pipila ka semana lang, busa gipasaka na usab siya sa ikatulo nga ang sa elementarya. Sa ingon niini nga paagi, gitapos niya ang elementarya sulod lamang sa duha ka tuig. Sulod sa duha ka tuig, grade 1 paingon ngadto sa grade 6, graduate ang magtutudlo. Usa ka hataas nga opisyal gikan sa usa ka universidad sa Cagayan de Oro City. Ang kapital sa Misamis Oriental mitanyag kaniya og libreng pagtungha sa gawa sa nasod apan mitubag lamang siya nga ang Dios dili ulipon kang bisan kinsa. Iyang gipaila ang iyang tinuod nga kahimtang sa pag-abot na sa tukmang panahon. Iyang gitukod ni Master ang Philippine Benevolent Christian Missionaries Association of Mercy Incorporated kun PBCM niadtong Abril 15 1967. Usa kini ka espirituhanong pundok nga misagop sa legal nga mga lakang aron pagpanalipod niini gikan sa kang bisan kinsa nga gustong mubabag sa mga katuyuan diidi og aron sa pagtapok sa mga sakop nga walay kahadlok natuman sa balaod ug sa balaang kasulatan. Usa kini ka pundok pinasukad o pinasikad sa mga tagna sa Biblia may tungod sa pagkatao sa Espiritu Santo o sa saad ni Jesucristo. Ang PBCM nagsangyaw sa espirituhanong pagpanudlo sa pagtuo, kaluoy o pagkinabuhi. Giingon sa pakig-angay narehistro kini sa kagamhanan sa Philippine Securities and Exchange Commission niadtong August 12, 1971 ubos sa permiso 45013. Sukad kaniadto sa pagpaila ni Divine Master Tomas Leones Sr. nga Espiritu Santo nga nagpakatao nahiaguman dayon sa mga nakahiga nahiagom dayon siya sa mga paglutos ug mga pagpanamastamas apan sumala sa balaang kasulatan kining pundok sa Espiritu Santo makasagang sa tanang pagsulay niini tungod kay nahisulat na sa Biblia nga ang Espiritu Santo magmadaogon. Nganong makasagang gipahimutang ni Master ang mga ministro aron sa pagpanubag sa mga mutamay ug manamastamas ug muluto sa pagtulon ang PBCM gitukod ni Master og diha sa pag-ila ni Master nga Espiritu Santo. Mutuo man ang tawag sa dili. Ang mga ministro sa PBCM walay ko kaulawan nga pagpadayag. Ingon ni ana nga sistema sa panahon sa atong Ginoong Kristo. Sa panahon sa atong Ginoong Kristo na ay iyang mga tinun-an ug ang mga tinun-an gitawag niya aron sa pagwali. Ug naa po diya ang pag-ayo sa mga balatian ug mao po nang tumong sa pagtukod ni Master sa pagtulunan nga PBCM. Sa baylos naa diha nga mabasa nga naa nga ato makitag unsay katuyuan. Una, nasa page 5 sa baylos makita naa diya giingon una nga ang pangalan sa maong kapunungan mao ang Philippine Benevolent Christian Missionaries Association of Mercy Incorporated. Ikaduha nga ang mga katuyuan sa pagtukod niining kapunungan mao ang katuyuan pagsangyaw una sa Kristohanong pagtulunan sa pagkaluoy, pagpasaylo o pagkalulo. Ikaduha, paghupay o pagkunhod sa tawhanong kasakit, paghatag o pagtambal, medikal, dental ngadto sa nagkinahanglan. Bisag diha lang takutob kay pagdaginot og oras. Atong nabasa sa baylos unsa ang katuyuan pagsangyaw sa Kristohanong pagtulunan. Naa po diya ang pagpanambal, pagpangayo sa balatian ug naa pod ang dental. Sa atong nabasa nga nakasulat diri sa baylos din giparehistro ni Master sa kagamhanan sa Securities and Exchange Commission under sa numero 45013 atong August 12, 1971. Busa ingon ni ana ang katuyuan busa dili malikaya nga sa diha nga ang PBCM natukod na nagpahimutang si Master og grupo sa mga ministro diin gipanguluhan sa Executive Vice President Reverend Charlie Eugenio nga siya mao ang mibarog nga nangulo sa PBCM sa diha nga si Master Milakaw og
sa wala pa si Master Milakaw, siya ang gipahimutang labaw sa tanang mga ministro, Executive Vice President, mauna ang musagang sa mga pagtamay o mga pagbiyay-biyay sa mga taong walay pagtuo diya kang Master, uban sa buluhaton nga pagwali o pagpanambal sa dekada 60, 70, 80 ang pagpanglakaw nganong nabutangan og mga radio station ang nagkalain-laing dapit. Tungod sa pagpanglakaw sa mga misyonaryo ug mga misyonarya nga niadtong panahon na gisugo ni Master, aron lamang sa matang, aron sa pagbuhat sa pagpanambal ngadto sa mga nanginahanglag tabang sa pulong sa Dios ug ingon man sa gahom sa Dios nga Espiritu Santo. Ingon niya na sa diha nga nangaayo ang uban sa ilang mga balatian, midawat ug misagop sila sa pagtulon ang PBCM ug midawat ug nagpasakop sa pagtulon ang PBCM. Nga mao ang gitukod sa magtutudlo Divine Master Tomas Dini Sr. Kana mao hidungdan nganong nabutangan og mga PBCM ang nagkalain-laing dapit dinhi sa Pilipinas ug naa na nagsuportar sa nagkalain-laing radio station aron lamang mapalapdan pa ang pagwali sa Dios nga Espiritu Santo nga giwali sa mga ministro sa pagtulon ang PBCM. Ingon niya na ang katuyuan, kaayuhan, pero bisan pa sa pagwali Brad Hernan, Brad Rome, Brad Jiggy, Brad Jisrael, doon naging mo barog nga doon naging matigbato kay naa na sa buhat City 51 sa Mateo 12:32 bay kasulti gid batok sa Espiritu Santo usa na ning atong katbanga si Mitchell Bendilio. Napay oras, okay, ato nang paminawon ang iyahang gisulti ni Mitchell Bendilio. Yan na ha, unsay gisulti niya bisan pa og ang tumong kaayuhan, para niya dili kaayuhan ang pagwali, para niya unsa na gisulti niya ay kami kuno nagtudlo og immoral. Bisan pa ang mga nagwalis atong Kristo gipang-atake na niya unsay prueba atong paminawan. Paminawan tani. Mao na ning among giingon lagi. Doon na gyud luyoan ang tanan. Sa panahon sa atong Kristo doon na gikadibati ang mga apostoles, gikatinubagay. Masulod ka man sinagoga. Sa panahon sa atong Kristo, nini pong panahon na karon doon na poy katinubagay sa mga ministro sa PBCM. Din kami nagwalis sa Espiritu Santo kadtong mga nisupat usana si Mitchell Bendilio. Paminawan ta ang iyahang gisulti. Niyaw? Ya. Mga kaigaran o mga kaigsunan, atong tema sa nihanging Domingo, hisgot nga, kini magwawali nga nagtudlo nga di nalapason, di na tumanon ang napulo kasugo, mga gamunay ka mga contributors na mga kaigsunan nga sa pagdagsang sa kriminal. Nga naman, atong yung pangatutan sa nihanging Domingo na ang pagtuman sa napulo kasugo gihatag mas Ginoo aron kay kana usa ka moralo. Tuwa na ha. Diha ara ta. Gumikan kay PBCM. Wala mi nagbantay sa adlawng igpapahulay. Ingon siya. Katong mga magwawali nga wala magwali nga bantayan ang adlaw ipahulay, muna mga magwali mga contributors kuno sa pagdagsang sa krimen. Kasi nagsulti si Pastor Mitchell Bendilio. Bago pa lang gibabati na to. Mao ni. Mitchell Bendilio wala ka magpanaganas imong gisulting buhian mo nas ere. Nga ang giwali sa mga wala nagbantay sa adlaw ipahulay nga mga kasimbahanan uban. Ang ilang pag-ilas atong Ginoo Kristo Dios. Unya pag-abot ang ligas lamang tungod kay wala magbantay sa adlaw ipapahulay. Asa man kuno ang giingon ni Kristo? Ang mga magwawali nga dili tawban. Bisan pag nagwati sa atong Ginoo Kristo, imong gicharge sila nga contributor sa pagbuhat sa pagdagsang krimen. Dili ka wow sa imong gisulti sa ere nga kanang mga naa diha nga nagwali sa atong Ginoo Kristo ang ligas lang kay wala nagbantay sa adlaw paulay, imo nang iingon nga contributor sila sa pagdagsang sa krimen. Unya gipanggukod sila sa balaod. Pataka ra man taong kag yaw-yaw. Klaruha ba? Aron dili tama bakute. Kay kung mga ministros bisim kay kwentro bos ede tanawa. Adios.
pagklaroy. Ha? Niya pa. Niya, mingon ra ba rin ka? Nga kung kami manubag na, nangasuko mi. Unya sa imong gihimo. Sos. Ang imong gisulti, maone. Nga admitado ka, nga naa ka sa matang pagtamay. Ha? O say prueba, atong paminawan ang imong gisulti. Niya ho? Niya kay gisulti, atong paminawan. Nga nung masuko dami. Niya, og kuan ra ba? Ha? Nganong mga suko kuno mi mao man ni ang iyang gi kanunay nga iyang gisulti kay ang iya masuko man kuno mi og kuan kining iyang hilabtan ang PBCM natural kay kami naami sa matang naami sa matang sa pagdepensa na atong paminawan. Yaw? Dayan, mga tupila natin mga kaisunang may pwedeng suko kay ato ko nang ipasipalahan ang ilang Diyos. Okay. Ang sugo sa Diyos, dili ni mo pagkagamit sa mangalan sa pasipala. Ato ba sa ganit? Exodo 20 versikulo 7. Anong ka mo may masuko? Paabot pa ninyo na ang inyong Diyos mo na sila pa ito. Napasipala magkagos inyong Diyos. Oh, na tanawa ha? Di admitado siya nga siya gipadayag nga naas matang sa pagpasipala. Ha? Naas paglutos. Napangutana karon. O dinhira. Kini. Niya ang prinsipyo ra ba niya? Mao ni ang iyang pagsupak asa babasa kay hilig ra ba rin ako. Iya din gi hilabtan dayon ang naa dayon katong kasaysayan dayon ni Master dayon. Nga naa diha nga nagpakatao ang Espiritu Santo. Gipaningil dayon niya. Unsay pinaninglan niya? Ay niya, atong paminawan, unsa day iya paningin. Pero tan-aw tanig siya paninglan, di ba kipo-kipo, pulok-pulok agi ani. Unsa iyang gisulti, nga paningin. Niya day siya gisulti. Niya, atong paminawan, ang iyang gisulti. Niya, naningil dahil siya. Unsa iyang paningil. Niya, paminawan ta. Tungo sa mga bakak na balita. Anong bakak? Ano ba? Saan po sa mga sa Biblia na lahat magkaayon, magminyaw niya ang ilang anak? Espiritu Santo, kung yung Espiritu Santo may istuon na buhat na iyan. Tanawa ha, asa nang kuno mabasa? Kay nag-iming na siya. Kay ang mabasa, mo na nang iya din prinsipyo dayon. Nga ang mabasa kuno, himuon nga sayo. Ang dili mabasa, himuon husto. Niya na dayon ang iyang gisulti ato ning kinin dayon, ato ning paminawan kay giingon dinhi sa iyang gisulti kay tan-aw nato ni siya og asa gini na atong paminawan. Ibasaha ang inyong santo. Pagkaluoy o masupal pa nga ng doktrina, himuong sayok ang mabasa. Ha? Mas madami mabasa, himuong sayok. Ang dili mabasa o ideklarang husto. Mao bitaw nga sa diha nga ang kanang padayag diha nga panagna sa Biblia ang nabutang sa baylos pagpakatao si Espiritu Santo giingog panagna. Gitagna man na nagamit nig tagna. Pag abot na karon kay gusto mo ka litra por litra asa babasa kadunay inahan. Ha? Amahan. Unya karon kay litra por litra unya ang mabasa himuong dili himuong sayop ang dili mabasa himuong husto. Areta atong sugalan di ba pulok-pulok agi ani. Nag-ingon ka man nga mato pa nimo katong basa, litra por litra gid imong gusto. Na kun mo'y paumuhan nato na kanang imong litra por litra, ikaw mahimong di ka tinuod. Unsay gisulti nimo sa imong kaugalingon? Ha? Basta nakalimot ka. Unsay gisulti ani? Niyo ang giyaw-yaw ani tawada, unsay giyaw-yaw dia? Nagpahimatod sa iyang kaugalingon. Unsay panghimatod sa iyang kaugalingon? Kini na lang ato bati kung oras. Unsay gisulti niya? Niya siya kuno genuine. Atong paminawan unya paninglanin nato niya sa litra por litra ron. Kung namin nga, genuine siya. Kaya sa mga konsida ko genuine. Genuine ko nga magwawali sa Adventist. Ang gagong katapat sa picture, pigay ng Espiritu Santo ng Diyos. Tanawa ni katawa na, way puntos ni katawa. Nga naman, asa ka dapit di lugar nga genuine ka nga pastor? Nga magwawali? Sa 70 Adventist. Apangutan na karon kung ares PBCM kay genuine mo siya para namo kay nagtuo mo bitaw nga nagtuo may kay para namo genuine dili piki mo nagsunod me kung Dios imo ikaw genuine
Kumpara nimo kay di ka magtotoo. Pero para ka namo kay nagtuo maming master. Nya, haan man nimo gipaingon nga pike. Mo nay giigon. Diha. Mo apot kita og Biblia. Karon kay gusto makaglitra por litra paningnon ako. Magwawali ka bang Kristo dili? Magwawali gyud ka. Og questionon ta ka karon litra por litra basaha. Dunay giigon nga magwawali ni Kristo ang ngalan Pastor Mitchell Bendilio. Para ma-genuine tinuod. Pinaagis Biblia. Naa? Ako sa gamit kaniya sa mga basahon nga dunay nagwali kang Kristo, dunay magwali kang Kristo. Dili sa litra por litra nga mabasa ang ngalan sa nagwali. Adios kay kun mauna na ang tanang pagtulunan na dili na tinuod kay ngano man ang ilang pagkamagwali di man mabasa sa Biblia. Ha? Kun litra por litra. Mo nay giingon lagi diha nga kun ikaw mukataw-katawa lang kas kaatbang mo. Nagikadibati mo deres mga ministro sa PBCM, maproblema lang yung ka. Maproblema lang yung ka basta PBCM ang maengkwentro mo. Ingon ni ana ang mga plastada. Amo na nang gipadayag sa iris sa makadagan. Wala naman kitay oras. Sa ngalan na lang sa balang magtutudlo, Divine Master Tomas Nino Sr. o sa ngalan usab sa Executive Vice President, Reverend Charlie Eugenio. Kini ang inyong alagad sa kahanginan, Ebanghilista, Brother Hermogenes Macarayo ug uban usab sa akong kauban nga mga ministro. Kini usab si Brother Jiggy Macarayo. Kini sabi niyo sa Evangelista Brother Hernaldo Pipi. Kinisab si Brother Rubira Macamos. Kiniusab si Brother Jisrael Macarayo kami mingon sa mga takna ug sa mga istasyon. Daghang salamat sa inyong pagpaminaw. Mayong gabi kanatong tanan.